Akong katungdanan sumala sa proposisyon gagipirmahan nga ang adlaw nga Domingo adlaw ipapahulay sa pagsimba sa mga Kristiyanos sumala sa Biblia o referensya. Not according to a single line in the Bible. Kay basin mangutana siya kanako asa nga bersikulo, asa nga tudling sa Biblia, mabasa ang proposisyon, dili ka na ang sabot sa debate. Dili ni mo pwede himuong tibuok ang usa ka tipik. Mao na'y ibutang sa bokabularyo sa imong kahibaw kung mosangka kag debate. Kaya kung mga katungdanan ang pagbabatuod, sumala sa Biblia o referensya, nganong dunay referensya. Kay bihangi akong kaakbang nga butangag referensya, kay maglisod ko na siya kung may referensya. Muna nga atong ihatagang referensya, muna nga akong unang kutloon ang referensya. Kini referensya nga akong gamiton, dili kini opinion, kundili realidad. Dinhi sa The World Book Encyclopedia, Volume 11, page 95, mao kini ang atong mabasa. Jerusalem is a city of 3 Sabbaths. Friday, Muslim; Saturday, Jewish; and Sunday, Christian. Diay dito sa Jerusalem, aduna diay tulo ka mga adlaw nga ipapahulay. Nga kumpara sa mga Muslim, kana mao'y Biyernes. O kumpara sa mga Hudiyo, kana mao'y Sabado, kung Saturday. Pero alang sa mga Kristiyanos, unsa ang ilang adlaw ipapahulay? Tubag, Domingo. Muna ang kinahanglan mo tubag siya sa akong pangutana. Unsa man ang adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos dito sa Jerusalem. O kini natong pag-ingon nga Domingo ang adlaw ipapahulay o pagsimba sa mga Kristiyanos. Dili kini opinyon, kundi realidad. Kay kung dili ka na realidad, pwede natong kasuhan ang World Book Encyclopedia. Ang mga Kristiyanos, ang ilabang batasan sa panagkatigom, sumala sa ebidensya, mawang Domingo, ang tubag, gamito nato ang ilang Bible nga gipimprinta. Kining Sabadista nagpa-imprinta og Biblia, so ni ay logo sa Sabadista. O kini ilang gibutangan o panapang kuno sa pagtuon. Nga ang naghanay niini mong ilang pastor nga si Harold Metcalf. O unsa may giingon, dinhi niining ilang Biblia nga ipa-imprinta nga gipasukipan o panabang alang sa pagtuon. Ilang gikutlo ang sinulat ni Justin Martyr. Kinsa man ni si Justin Martyr? Ako sa ngatagan o gamay nga background para mailhan nato kung kinsa ang gikutlo sa mga Sabadista nga tao nga si Justin Martyr. Dinhi sa The Bible, a History, the Making and the Impact of the Bible, pahina 79, ato sang ila-ilahon kung kinsa kining si Justin Martyr. O mao kini ang atong mabasa. A Christian writer named Justin Martyr who lived about AD 100 to 165. Sa ato pa kining si Justin Martyr nagikutlo sa mga Sabadista nga atong basahon taod-taod ang iyang gisulat. Kining si Justin Martyr usa ka Christian writer nabuhi sa tuig usa ka gatos hangtod sa tuig 165.
O mao kini siya ang Christian writer nga mikumpirma nga kanang revelasyon gisulat ni John the Beloved o apostol ni Kristo. Kung ang statement ni Justin Martyr credible, non-credible usab ang gikutlo sa mga Sabadista dinhi sa ilang panabang sa pagtuon o atong basahon ang gisulat ni Justin Martyr. Unsa may giingon ni Justin Martyr nga usa ka Christian writer? Sa adlaw nga gitawag og Domingo, tanan nga nagpuyo sa madakbayan o sa mga lungsod naghiusa sa pagtigom sa usa kadapit diin ang binuhatan sa mga apostoles o ang sinulat sa mga propita ginabasa. O mao kini ang usa sa mga isin sa Sabat. Buhat Kapitulo 15 versikulo 21 nga sa adlaw ipapahulay sa mga Hudiyo ginabasa ang sinulat ni Moses. Ang mga Kristiyanos usab magkatigom sa adlaw nga Domingo aron magbasa sa kasulatan, and that is the essence of Sabbath. Ug atong ipadayon ang gisulat sa usa Christian writer. Domingo maoy adlaw diin kaming tanan naghimo sa among nabatasan nga pagtigom, kay mao kini ang unang adlaw diin ang Dios naghimo kausaban gikan sa kangitngit nga mga butang. Unsa daw ang adlaw nga nabatasan sa pagtigom sa mga Kristohanon sumala ni Justin Martyr nga usa ka Christian writer? Tubag Domingo. O ang pangutana, ako baning kapamatud-an sa Biblia nga Domingo ang adlaw nga diin mamahulay ang mga Kristiyanos aron nga sila mohimo sa isin sa Sabat. Mo nang kinahanglan magkasabota sa isin sa Sabat. O ako kining sugdan sa pagpamatuod sa Biblia. Ang akong unang kutloon mao ang Salmo 118. Salmo 118 mga bersikulo 22 hangtod sa 24. O mukha na ato babasa sa unang bersikulo. Ang bato nga gisalikway sa mga matutukod kay walay hinungdan. Nahimo hinuon nga labing importanteng bato, referido ni Kristo nga atong manluluwas. O kining pagluwas ni Kristo sa kini, buhat kini sa Ginoo o katingalahan kaayo. Mao kini ang adlaw nga hinumduman nato ang pagluwas sa Diyos kanato, maglipay o magmaya kita. Sa ato pa ang Dios naghimog kabutihalahang butang sa kaluwasan pinaagi ni Kristo. O mao kini ang adlaw nga gihimo sa Dios nga atong handumon ang iyang pagluwas, magmaya kita ug magmalipayon kita niini, and that is the essence of Sabbath. Deuteronomio Kapitulo 5 versikulo 15, miingon ang Ginoo, hinumduman ninyo nga naulipon kamo sa Ehipto, giluwas kamo sa gamhanang bukton sa Dios, mo'y hinungdan nga magtamod kamo sa adlaw nga igpapahulay. Mao nang para sa mga Hudiyo ang ilang paghandom sa kaluwasan Saturday. Pero kay si Kristo man atong manluluwas, naghimo usab ang Dios og adlaw nga din atong handumon ang iyang pagluwas. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Unsa man kini nga adlaw gihimo sa Ginoo? Singular ha? Nililidaghan. This is the day. Singular. Ug unsa nga adlaw? Adlaw nga gihimo sa Ginoo din atong handumon ang iyang pagluwas, magmaya kita o maglipay niini. Unsa man adlaw?
dili na siya Bernes. Kaysa dihang gilansang Ginoo kinsa may Kristiyanos nga nalipay. Kinsa? Why Kristiyanos nga nalipay sa adlaw nga Bernes sa dihang kita giluwas sa Ginoo? Ang nalipay ang kaaway sa Ginoo. Dapat bang maglipay kita sa paghandom sa atong kaluwasan sa adlaw nga Sabado? Kinsa may malipay nga tuo man ang Ginoo sa lubnganan? Ikaw gani imong parente nga gihaya di gani ka malipay samtang napang iyang haya. Ang pangutana, unsa man ang adlaw nga gihimo sa Dios nga diha nato handumon ang iyang pagluwas, magmaya kita o maglipay niini. Ang tubag adlaw nga Domingo. Kay matod pa ni San Pablo sa unang Korinto 15:14, kung si Kristo namatay, apan wala mabanhaw, ngit-ngit pagayod sa alkitran ang atong kaugmaon. Sa ato pa ang Victory Sunday, ang adlaw maglipay ang mga Kristiyanos sa paghinumdom sa ilang kaluwasan, and that is the essence of Sabbath. Domingo sa mga Kristiyanos, palakpakan nato ang Ginoo. O ako ba ning kaproibahan nga naglipay ko sila sa adlaw nga Domingo? Tubag ang bagong testamento nga gihubad sa usa ka Cebuano nga batid sa Grigo, si Dr. Gadiel Isidro. Basa Mateo kapitulo 28 bersikulo 1 kama 8 hangtod sa 10. O mo kinang-atong babasa din sa Biblia. Karon sa hapit na matapos ang adlaw ng ipapahulay, referido kini sa pahulay sa Mahudiyo nga sa Saturday. Og sana managbanag na ang laing adlaw nga ipapahulay, og mao kini ang adlaw nga Domingo. Unsa man nahitabo sa adlaw nga Domingo? Sila gikan sa lubnganan nga may kahadlok o kalipay. Nanang kalipay? Nalipay sila nga nabanhaw si Kristo. Versikulo 9. O samtang sila nangadto sa pagsulti sa matinunan, si Jesus mingon, magmalipayon kamo. So si Kristo magmalipayon kamo. Sumon niya adlaw gihimo sa Dios nga magmalipayon ang tao adlaw Domingo, ang laing adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos, din ilang simbahon ang Ginoo. O silang tanan ni simba kaniya. O mingon si Jesus sa versikulo 10, adto ako makaigsunan, o sugili sila nga makikita ako kanila. Unsa mga adlaw nga mitungha Ginoo sa pagpakita sa iyang mga apostoles, ang tubag. Juan kapitulo 20 bersikulo 19 kama 22 kama 26. Niadtong Dominguhan nagtigom sa kabalay ang mga sumusunod, mitungha si Jesus. Ug sa may gihimo ni Jesus, ang kalinaw maanakan ninyo o dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Unsa adlaw gihatag sa Ginoong Espiritu Santo? Adlaw nga Domingo. Versikulo 26, o sa pagkasunod semana, lain na sa Domingo, mitungha na usab ang Ginoo. Mao nang dinhi sa the Bible in the contemporary language, we meet on Sunday to worship and celebrate the Holy Supper. Unsa may naa sa Holy Supper? Tubag 22:19 sa Lucas, dawatan akong lawas ug kana kini ug buhata kini sa paghandom kanako. Kaya ang Domingo ang paghandom sa mga Kristiyanos sa kaluwasan nga gikapuhagay sa Dios kanila, and this is the essence of Sabbath. Mao nang dinhi sa the world history, pahina 148, Sunday was kept holy in the time from